Kumusta na ka to si Maring Insay, no? Magabalik man kape naman. Sukat sa iyang pag-aris. Yung pag-kuhan sa iyang kinahanglanan nga rin para mabuntis siya. Huwag ko manibalik. Ayo! Hala. Mars! Ay, Mars! Hala, maupag siya paghisgot na ako ni mo. Balik jud ko Mars kay usa atong sapot pa ya. Oo nga, O mabuntis ko Mars. Kubayad na jud ko sa akong saad mo. Kunya, kumusta man? Positive jud Mars. Buntis jud Ay, Mars. hala, congratulations! Thank you Mars. Kaya mo na akong bayad ha. Ginagawa mo. Congratulations, Mars, ha? Sus! Lain ba ato, ha? O, mga anak, nagay ka na magpapunyag. Ay, pagkalimti, ay, imbitar, ha? Ruman ka sa listahan Mars. Gusto ko magninang. Gugos ka Mars kay tuod niya mo na buntis ko Mars, di ba? Oo, padako, salamat. Og plano pa gani mo nga. Magkuhan pa mugsikan, baby. Ay, lagka. Kana. Oh, ayaw ka pa nung kaikog og duol nga raw kay napay daghang pundo na akong bana diha. Unsa may gamit na lang sa kag-iyahan na ibsik-bisik sa kilid-kilid. Sayang pud kayo, Mars. Makatabang punta sa atong bisik Kana. ba. Nya. Yes, medyo pinsulti ka Mars. Oo, kini- Ingon na ba siya Mars nga? Sundan ko no dayon na mo. Aw, ano Mabunyagin Mars pero sundan dayon. Sundan na dayon kasi sakto. Oh, ni sakto kay unsam ta deres kalibutan Abdan, bagay gubat na, yate, no. sakto na pre. Anak. Ay, kablak ka na idagang pundo diri. Mayon ako am dali mapangutahan niya tong bana di ay. Kayo Kayo man ay negosyo nga sayon Mars no? Mao lagi. Mo, kinot remanintihon ba? Mao lagi. Ya, sige. Adto na mi Mars. Salamat kay mo balik ka niya ako Mars. Amping ha, ampingi na kadili ra ba? Mahal ra kayo pa na. Ikaw balaka kay nakadakang pundo di. Oh, hinuon basta Mars, ate ano kwarta. Sige. Bye. Sus. Nutag akong bana. Sus, wala siya kalibutan. Ha? O ano ni? Hala. Sus. Hintutan na yung aning negosyo. Huwag mo magdagkano. May laboy makapakdang ani. Masiko pag ginina mo kadugayan. Kapuya dagan, sir. Tilan. Di sa man siya nagsugo ni mo nga dagan ka. Dapat naglakaw lang ka. Oo. Ano hindi man halata. Hindi naglakaw kay kanang nangagi dia. Wala kay bao nga kanang kuan ka kanang duty ka sa Brno wag Brno. Lain pa ato, sir. Oh, musta man ako. Sud sa pila ka buwan na akong spy. Positive. Ha? Positive gyud. Positive jud. Na nakita ay makuha ang ebidensya. Naa na gyud, sir. Ini, mo resulta na gyud ang ato ang sakripisyo diha pila ka buwan. Apir sa kamay. Nabali, babay tiki. Basta. Sir. Oh, mo na. Musinyas ko ninyo, sir, ha? Anto ka, agi sa luyo. Oh, gigi. Mo na ning time ha. Okay. Basta basag singgit lang. Di kay sinyas. Singgit. Musinggit yun ko. Oh, singgit yun. Nga Sir, layat na. Oh, Layat tawas na go. Oh. Mao na to, sir, ha? Kabalaka kay Okay. Oh, I understand. Do you understand? Do you understand? Yes, ma'am. Okay. Bye, sir. Sunod ko. Karon. Kuha na sa kong daghang medal ani. Kasi bagong masulbad na mo. Katilaw mo jud karon. Karongon tanay kay magdinagan na yung tagmaayo ron. Ayo. Yes, ma'am. Ay, ma'am. Ma'am. Ikaw to kung ka. Ito imong ka appointment di. Ikaw dito kung kastorya di ganina di. Ay, iko to, ma'am. Kapos ko paglawas ni mo. Dili ka anak ko si problema di ni mo, ma'am. Maubitong na ako diri. Ang kinahanglan ako imong no, sorry di, ma'am. Ang imong manam di mo dili ka anak di no. Before pa din ako hatag ang specimen di, ma'am. Kinahanglan nga kinahanglan ko money down kay lisod sa gaayog ako mahatag na nimo unya kibabe ka nga medyo halmahan baya nang baya magkinahanglan nga money down to na ko danang pila ganito ma'am 15K to siya ma'am ha na kompleto ni ma'am kompleto na pero ma'am ay sir mana ay sakit ma'am uy ano ko taong sakit man ka ma'am sir ma'am usay bot pasabot ani ma'am sir You have the right to remain silent. ay po sir You're under arrest to the law of institution of illegal logging and trespassing wala mo ko nang illegal under the Republic Act 365 sir 911 022445. sir ato ani istoryahan sir wala mo gibuhat nga dautan sir ay Kay bawo ka. sir Kay bawo ka. pero ba't kang ikihapon sir ka ng Oh. harassment Harassment. Naa na may ebidensya ha. Tungod sa imong illegal nga daw. Kana lang daan oh. kwenta
sir, illegal mo pagpamaligaan ng mga Specimen. specimen o sa Bisaya, duga. Bawal din na, sir. Bawal na, di na pwede patakaw ng Sir, pamaligya. ay, si ba kung anong bawal na, sir, kay wala mamitax. Mauno. Ah, natural. Mao gani wa mo Sir. wa mo lisensya. Wa mo kanang wa mo bayaran sa tax. Oh, tax lagi. Mao gani. Sir, nang inabuhi ra en taon ang pobre, sir. Oy. Ay paabota. Ako, ah. Ay paabota nga makablitan ko ni nga di ka makaabot dito sa opisina. Ayaw po pag inaana, Oh. sir. Oy, sir. Saman, mo rason ka o mukuyo ka sa opisina. Istoryahan ta ni, sir. Oh, you have the right to remain silent. Sa porsyento ka na magpaliwanag. Ayaw. Do you understand? Ay, sir. Ayaw ka makablitan ko na. Sir. Anak ko sa upo, sir. Eh, mahalap niya ko ada, sir. Sir. Kini ha. Ay gyud na nagdagan. Ay Ay, grabe nagdagan, ra ba na ako sir. kabayat. Ang dagan-dagan gani kag mo. Pusilon ti ka, tiilon ti ka nya mao. Kawa ko sa. Ano pati, Oh, sir. botalo kay ko. Sir. Kana ato sa istoryahan pa si madarang di istoryahan or pasit. Ayaw ko tintal-tintala ng kwarta kay namo nagikan. Kuha nagbalik. Mao na ang money down. Bisig ma Unya, sir. unya, ato na ka koy kay pisina. Ay, di lang- Alsaha. Sir, di lang kumukuyok, sir. Oy, di lang. Alsaha. Ay, sir. Alsaha, sir. Oh, alsaha ba dong? Sir. Oh, kana. Ganda sa pisina.